Hey guys, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So muna ito ang part 4 sa tong Adobe Photoshop tutorial series for complete beginner. So muna ito ang part 4 guys. So, di ba muna ito ang gitapik itong part 3. So muna ang part 4. So delete lang nako ni, clear lang nako ning tulo. So saan pag delete, so i-hold nako ang shift, then select para silang tulo ang ma-select. Magdungan sila og select nako. Okay? Then human na delete na nako. Then, karon guys, tudloan ta mo sa on pag-create og custom shape. So, say pasabot sa custom shape, kumbaga maghimo mo og shape na kamo na bahala sa nga custom shape ba nga kanang kamo na himo sa inyong gusto. So, unsaon? So, select na ko ning pen tool diri o pwede P sa inyong keyboard. Then, mag-start ko og draw diri, like for example, maghimo ko og palingin. Ana. Okay, so sumpay na ko. So, mo na ang kaning blue. Ang tawag aning blue guys is mo ni siya ang ginatawag nga path. Okay, path. Mo ni siya ginatawag nga path. So, kining mga dot mo ni siya ginatawag nga anchor niya guys sa to ang path. Okay, para mabuo ning path kaning blue, dapat nasa dito yung mga anchor kay mao man ning mo connect sa to ang mga path. Like for example, wala naka-connect, so ni puti-puti ihang mga anchor. Kay wala man siya naka-connect. So dapat ato siyang i-connect. Ug asa tatang start dito pud ta mag-end. Gets niyo guys? Okay? So, unsay mahitaboan na. So, balik ko. Create ko custom mga pen tool ha. So, select na akong pen tool. Then, himo ko direct murag circle. Okay? Then, sumpay lang nako. Then, mag-create ko og new layer. Then, right-click na ko ang kaning blue nako. Dili nako ibot ang akong cursor sa sulod sa lingin. So, right-click. Then, fill path. Then, diri sa fill path, diri mga mugaw. So, ano yung mugawas nga dialog. So, dali tayo mga kapilian diri. Sa blending niya, ayan na nihilabtin ninyo diri. Yung opacity, i-make sure nga na naka 100%. Okay? Diba ang contents niya, balik ko ha. So, okay na sumpay na to ang path. So, atong i-right click sa sulod. Then, fill path. Then, automatic, mugawas nga dialog. Then, diri sa ihang contents na nga ato ang usabon. So, diri sa ihang contents na i-drop down diri. So, i-click na to ning foreground color. Then, i-change na to og color. Then, automatic, mugawas nga dialog na pod. So, kamo na ibala kung sa'yo gusto ninyo nga color. Like, for example, yellow. Then, okay. Then, human. Diba, na-change na color. Then, okay na pod nako. So, diri na mo makakreate og custom color ninyo. Then, saan na pod ninyo para ma-delete ning mga blue kaning path na to. So, balik na sa tong pen tool. Right-click. Then, delete path. So, na-delete na tong path. So, ang nahibilin, kini na nga layer. Kaya na nakadali mag-create og custom shape, guys. So, nag-right click pa na ninyong, dire, guys, inyong pen tool. Napa ni mga additional na mga style nga pen tool, dire, guys. So, na-dire, free transform. I-explore na lang na ninyo, guys. Mo, draw ba mo, lang kadali maghimo og custom shape, guys. So, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So, see you sa part 5 sa to ang Adobe Photoshop tutorial, guys. So, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So, mat salam.